Kit. Sure na gid ni? Oh, sure na lagi. Kay kani ato ayuda raman pud ni kay nakabantay ka ter. Nga sikat ka sa TV, sa Facebook nga gahatag sila atong mga barangay captain ug mga ayuda sa atong mga kahigalaan dira nga nawadag trabaho. Pero wa po sila kahatag og ayuda para sa atong mga kahigalaan nga intawon. Murag taon-taon na napurga wa intawon katagay. Ipangmingaw itutunlan sa mga ilimnon ba. Pag-post na lang sa Facebook ni Doter nga ipahibalo ang mga katawhan nga kita mohatag tag ayuda para sa mga higala natong palahubog. Palainom. Anan lang. Ha? Sige. I-post na dayon kay parang mga kanis na diri. Hoy, mga palahubog! Ipo sa Facebook, ang mga hatag si Bulketo kay Yuda! I-post diri singgit bugo. I-post. Sama ni tawanan. Ito ako, iposan ako. Uy, Brad! Tibok sa ta, Brad! Brad, come on. Naipo si Mario diri, Brad ba? Naday libreng ayuda ni Bulkito. Libre tagay. Pero naalagi po yung requirement. May requirement ni Brad. Quarantine pass ni og unsa ni? Ismas. Pagdala na lang mo kay para makay agay na ta dito. Agay ismas to. Agay pa yung busawan ba kaninyo? Agay. Uy! Awan mo? Ay Brad, dito Brad ba si Boy Bulkit na libre ayuda dito, libre tagay. O balik kami. Na wala man kay bus Brad. Papaita niyo. Susunod na lang kami. Sige, papalit na mo kako. O sige. Oh. Daluan nila oy. Daharo to bubukdan to sila. Hoy! Ano? Ha? Dapin. Linya. Social distancing. Ano pagdikit? Tayo mo na ako. Naon dito ter. Kuba na to pertan nila man dumugon. Inom mo na ko. Dali mo diatin. Akan mo tagal. Uy! Sama-sama ko kulo na. Alay kayo na. Disinfect sa Disinfect. Kep, kaya Kep, iyo na kay Kep. Okay na ter. Sundan na primero ter. Pwede na kapulot. Ay, kay CGS. Susunod na. Oh, tibog. Sige, dayon. Pop. Asa ka? Balik. Putbat ta. Putbat. Natay proper ko na. Sige. Putbat. Dili. Pre, bukasay mo nga per. Ay mag full body sanitize ta. Gusto makainom? Ganun nagainom. Ana magtuman ka. Dili. Lupa. Grabe, basong likuan. Oh, okay. Ito, timbang. Timbang. Tanungan na ng timbang niya. Hindi mo lapas kay basig kuan. Dagong budget. Kertit. Pwede na. Ay, check ay quality repeat. Twice sa temperature. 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 Ano ni? Dik, sa kuan. Ayaw di sa lumot ki para mas diris mas klaro ang kainit. Ada. Tuloy mai. Grabe mo. Sorry. Sama. Agoy, mauna. Talong giglubot. Tuwad pa kamay. Inaya siguro. Kana. Patuan ba gamay? Kuan gamay para ang makuha ang saktong kainit sa lawas. Ito lang siguro na eh. 36.6. Okay, pwede. Ito ginagmay natin ato ng bahin lang tani ginagmay Brad kay. Uy, Oro lugar na. kinasayang tilapan tani. Lumayer sekian na eh. Oh, Karanta pa ta. Mura ni kadagan. Yan. Tingsa kay. Pwede ka mabalik kung itong ignorant mong uban. Pwede ka mabalik na. Diri agi kay bawal mabalik sa dalan. Dito exit. Diri. Exit. Ayawan, excitan eh. Panimbuwang yun, nakahuman no? Ano ba Oh, sige, next na palabog, sunod na. Sunod na. Sanaul. Oh, dira, simog. Oh, putbat. Dili. Sunod, dili. Babo si Inater, Babo sini na, bay mag full body disinfectant ta. tanawa kit, basilay ka kit Inater ha. Wala. Pero nga pagguan ter. O kana. Di mo. Dili mo kay pagkuan gyud. Otod ba gamay? Lahat ng anak. Kana. Kita pa na munggos di pa. Pero pwede na. Kira. Tutoy mo sina. Brad, bal agad gay. Gusto pa ka Brad?
Oh, paano sa brad? Unya, pagbalik, pwede mo isa pagbalik, pwede ra. Oh, karon sa puli-puli ta puli-puli ha. Oh, pwede ra mabalik linya, nagbalik dito kaya ato para atong mabahin-bahin ug mayo. Dire ta brad. Exit ayo ay tugboss dalan kay di mayo. Oh, next. Ito ba ang timbang anak? 35. 35? Sige. Huwag gamay kaya itong huwag gamay kaya itong kuana temperatura. Okay, tanong ko, ikol ko sa iduot kay may. Unsa man na? Sikit lagi. I-enjoy na lang na brad, kay makainom ang gyapon kaning ilim nun karon. Ala. Namaw ka kanina no. Kamong kay masudan. Maayo sa katira ba kay may pagka-post sila sa Facebook daghan may kita dayon. Sa mga palahubog. Kagamay pa kaya anak. Ay na kay magay libre na gali, igilib ka pa libre oh. Sige. Baba. Nagkanaga naman yung gaduol doon der. Oh, ba! Proper sanitation. Putbat. Ano niya? Dire. Sabi mo rakuhaw na may ganun siya. Ano na kayo? Buwan na kay mag full body sanitize ta. Oh. Lupa. Lamiyon na po na yun. Lamiyon ni Doc. Ay, Sok bones. nani mas sige inog tandoy kit. Okay. Timbang. Tama, sakat dali. Oo, sakat. Wag kandok man. Anak. Hop. Okay. Kani bukat ni. Porte. Minum na Ah, isa pa. Napit tong kuan. Ay, Temperature. ay sa pag dali. Tuksok sa natin. Uy, murag gilok-gilok lagi. Uy, sama na. Doc, gairon man ang tatong temperature diri Doc. Stingi sa ilok. Tarong nga, Stingi sa ilok. Sa ilok Doc. Ah. Sa ilok sa niya. Yatay na. Dinalugan ko kayo ng manikit. Kaya testing nga to kay kung ano tatong temperature. Dili Doc bay. Ha? Dili. Wala gyapon. Sa lugar Wala susiro ni Doc. Niyawan na ni Dilor ko kayo ng manikit. Guba ang temperature? Ikaw daw kuan Doc. Basta din na lawas tao nga dili mo panani. Asa lugar na ako na ibutang kit. Sa. Ipita nga may. Ipita nga may. Sige na, ipita nga may. Lat lang. Lami. Murag sa man to murag munggos masulod akong nakaon ko. Ano na kabalakan na. Subad naman para mo contact. Okay, pwede. Okay ra kit? Okay ra. Gi. Pagsina. Hala! Sir! Gibuter! Uy, sama na. Ayaw. Gibuter! Wala mo COVID. Hala, nangutot! Guys! Symptoms na pangutot, sir! Uli na ni buwan eh. Yung na. Isanitay, Derby! I-disinfect kay Dillian siya gigangina. Kani! Kita ka doon. Dia. Kaya pa lang bangon. Dapat isimot nga. Ano? Okay. Sanitize. Naga kaya? Yun sa kanya to gambak. Giling, lawas mo iliyok lang. Ayaw sige o brewing. Ang imo ang mawak. Ituyok-tuyok. Ang kod mo tulog ng singot. Ang